Hindi na ako. Pagkak. Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong pahiyagan sa kamatuuran DYHP RMN Tatak Cebu size 1 do sa dial sa atong mga radyo. Pasalamat na to sa magagahom nga Diyos nga doon natin kaigayunan sa pagbutyag o pagpadayag siyang balaanong pulong alang sa lamdag tagsa-tagsa ka nato with due respect to other preachers, non-Catholic debaters nga ato sa gihatagan o dakong pagtamod o pagtahod o gatong gipahibaw nga doon sa tay public concern. Ang Talisay City, Cebu doon ay mga panghitabo nga giatubang sa LGU kadtong sa COVID-19 daghang kay mga iksyon natong nakalas sa kinabuhi nitong sakit nga makalilisan. Ang Talisay City led by Mayor Samsam Gulyas mihimog daghang mga pamagi pagpanalipod o sa mga pioneers nga mag-una dito sa paghatag og mga medisina panalipod sa mga masakit unya apan dunay dagay nakalasad nga kinabuhi. Pero bisan pa niya nadawat niya ang award nga Asian Pacific Luminary Award. Usa ni ka award nga talamdon kayo kay coming from the national nations sa Asian nations nga nitagad o nihatag og award. Unya nadawat sa niya ang award nga the Seal of Good Governance nga taas nga award gikan sa national government tungod sa pag-amuma, pagtagad sa mga nagkinahanglan labi na sa mga kabus, masakiton o labi na sa mga kabataan nga mapaluna og eskwela nga way bayad. Wa may tuition fee ang Talisay National Government School mo sa nakalipay kayo sa magkatawan. O giduo sa na mayor sa matag barangay, 22 ka barangay, aron pagtunol kanila sila magikinahanglan, ayuda abag sa ilang agricultural work, mga panginabuhi, o sa mga, yes, doon ay medical center, doon ay dental team nga magtambal sa mga masikiton ngadto sa mga 22 ka barangay sa lain-laing mga adlaw, diligdungan. Unya, bago pa lang sad nga doon ay sunog sa Talisay, 93 ka mga balay, o yung gitukurag balay, datadatahan lang sa makabus. Kini ang concern sa Talisay City Government nga nagmadasigon ang mayor kauban siyang kapikas, si Congresswoman Ria Gulyas. Unya, ang council naguluhan ni Vice Mayor Richard Chuy Fernandez Asnat, ligdong buutan matinabangon sa Diyas Mayor o sa mga councilors, namely Digol Gulyas, councilor, si Maning Cabriana, Rudy Cabigas, si akong pagubangkod, Gail Restauro, si Ferdi Rabaya, Gail Restauro kumana, o si Danilo Caballero, si Lito Bacaltos, Atty. Bas, o si P. Ilanan, o ABC President nga sakop nas council nga mo si Inday Josepina Conchel ka silingan ni Dong Aling Bacalso o si atong iskisan
ang maong tinabagay nakapahimo sa pagdali, pag-impulse, pag sukad o paghatag dayon sa mga panginahanglan sa atong mga igsoong makabos. Salamat o kang Mayor nagapadayon sa iyang pag-ayuda sa mga katawan. Mahiligog ba kung mag-igsoon, ang tema nato, hindi pa nako ihatag ang muhatag sa rules, isulti ni Brad Aling Bacalso o lakip na tingali sa mga rules aron nga magsugod din ta. Niya si Brad Aling Bacalso usa sa atong mga organizers o Catholic lay minister nga tunga sa mga kabukiran paghatag kasaulugan sa pulong o sa communion authorized by the Parish Press sa Tapunog, Talisay City. Niya si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi ka na itong tanan. Kutob mabot sa itong Sibia, atong istasyon, DYHP, 612 sa dial sa itong radyo. Nya pasalamatan atong dako atong station manager, Attorney Ropil Fernandez Banyok, nga mihatag usa ka oras pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. O karong gabi na doon debate, friendly debate sa atong kaigsunan. Ang CFD Cebu, panguluhan ni Brother Sok Fernandez, unya sayang mo'y affirmative side, ang ilang tema mao ang pamatud-an ang adlawng Domingo mo'y pahulay sa mga Kristohanon. Ang affirmative side si Brother Sok Fernandez, CFD Cebu, o ang negative side si Brother Glenn Torinia, ang magwalis tinuang Jerusalem Church of God. Nya atong moderator nini usa ka bagiitan sad nga komentarista sa radyo, nya siya daghang mga radyo nga iyang gisudlan nga mga giapilan. Si Brother Danny Cuktas, atong moderator nga may mahatag sa rules and regulation. Unya ang atong timekeeper o sa kabatanon nga si Brother Carlo Badinas. Atong ihatag si Brother Danny Cuktas. Salamat kay Brad Aling Bacalso o sa tanang staff sa DYHP Cebu sa programa ang Payagan sa Kapaturan. Regular anchor sa mong programa, Brother Sok Fernandez, National Advisor sa Catholic Defender. Then karong adlaw dunay debate may tungod sa ilang topic adlaw igpapahulay. Pamatud-an ni Brother Sok nga kini maong adlaw paulay, adlaw Domingo. O niya ang negative side ani musupak kay iya sang pamahayag or iya kining i-deny ang pamahayag sa affirmative kaya adlaw sa Sabado. O niya ang mga rules ani kinahanglan focus tas tema. Dili mo atakis kontra o niya mo focus sa tema nga way pagpangatake, way papasakit. Dili pwede nga sa pagpahayag o sa pagtubag sa affirmative kinahanglan dili way akusasyon. Kada bang mutira ka, niya daw masangil ka, likayan ang mga po nga dili maayo. O niya ang tubag, di mulapas sa usa ka minuto, ni ang pangutana di pud mulapas sa usa ka minuto. Para patas o wala tay gilabanan. O niya sa atong mga igsoon, atong mga higala nga niya karon rin, taas pining orasa, murag ready na karon barzok no? 8 minutos. 8 kay taas man barzok. 8 minutos ang unang barok, ikadua, orisyon na, 7 minutos. O niya, cross-examine, 5 minutos, matagusa, duha ka barok, mauna sila ang ato kining hatag nila nga oras para wa gibayas sa kining maong debate. Okay? O niya, ang rebuttal, oras 5, depende na sa oras presok, mabilin. Ato lang tanaw, pila ka oras, mabilin. Okay, sa ato mga igsoon, ato nagtagaan og panahon nga mohatag si Brad-Sok sa iyang pamayag nga di nang adlaw ipapulay maong adlaw Domingo. Nigahon kini sa negative side usa si nga nato Brad si Brother Glenn sakop sa born again Christian. Kaya ato na ihatag ni Brad-Sok Fernandez ang 8 minutos iyang pabarog may tungod sa topic. Right, Brad-Sok? Salamat kayo, Brad Dan Cuktas nga atong moderator. Naginanglan yun o pamahayag ngano nga ang Sunday, the Lord's Day, maunang ipapahulay sa mga Kristohanon, mga Kristiyanos. Ang una, nakita na ito sa balang kasulatan sa Exodus 31:15.
Mingon ang Dios bisan kinsang magbuhat ug bisan unsa sa adlaw ipapahulay pagapatyon sa Genesis 2:3 gipanalanginan sa Ginoo unang ang kapituk adlaw yang gibalaan ug iyang gipahulayan. So kanang ikapituk adlaw sa semana sumala sa atong nasayras kalendaryo mao ang Saturday, Sabado. Kay kanang Sabado ikapito dili man mahimong ikapito kung way unang adlaw. So kung ang ikapito kadlaw Saturday, logically sa ito pa magkatarunganon nga unang adlaw sa semana maong Domingo. Ang Ginoo naghatag kanatog balaod ug kasuguan para sa kaluwasan. Mao nga sa adlaw sa igpapahulay nga magkapahulay ta sa itong bukat kay nga buhat gika sa unang adlaw pag ikapito pahuway ta. Gawas nga magkatigom ta uban sa atong banay magasimba sa ta sa simbahan nga atong gipili nga ato ta mo halan sa atong pagsimba. Pero lagi doon ay mga mabukat kayong balaod na sa San Mateo 23, 3-4. Nga mingon ang Ginoong Hesus pagkabukat sa inyong mga balaod, magkabukto. Huwag sa nakatuman. Nasa Nehemias 13:18, bisan ang katigulangan, wala katuman. Siya lang ipapahulay Saturday. Tungod sa istikto kayo. Doon lagay na munit ng tao kahoy tungos kagutom. Nagpaabot yung tao ng mga anak ng iyang asawa aron makatagamtam pagtambal sa tiyan nga naghutoy pagkaon. Pero kay gidili man pumunit og kahoy sa adlaw Sabado gipatay. Nasa Numeros 12 versikulo 42. Mao nga nakita sa Dios nga ang kahulugan sa balaod nga mong pagtabang sa tao nabugto. O na dunay ngingon sa kinaadman ubi ratio leches sisa lex sisa nga kung ang kinaiya o katuyuan sa balaod pagtuman sa tao aron makaayo sa tao kung muwagtang ang rason niya na pahunungo ng maong kasuguan. Kinsa nagpahunong dili tao pareha nato na sa Oseas 2:11. Ang Dios nga magagahom nga mo si Yahweh sa ubang Biblia Jehovah mingon pahunungon ko ang iyang mga Sabado kung iyang ipapahulay. Sabado man ang ipapahulay kaniadto sa katawan. O niya sa Lamentaciones 2:6 dili na hisgutan kalimtan na ang adlaw sa Sabado ang ipapahulay. O tungod kay gipahunong ilisdan og laing adlaw. Og ningon si San Pablo sa Hebreo 4:12 kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na unta magisgot og lain pang adlaw. Unsang adlaw ang gisgutan sa daang tugon nilutaw. Pero diyan as bagong tugon ang katumanan. Sa Leviticus 23:29, ang unang adlaw. What is the meaning of that? Ang unang adlaw, kapito Saturday, ang unang adlaw. Mo'y labing solemne nga adlaw ng ipapahulay. Way bukat nga batunon niya na. Unsa nang unang adlaw? Domingo. Unya sa San Juan 20:16 ngadto sa 19. San Juan 20 versikulo 19 hangtod 26 pagkabanaw ni Jesus ang mga apostoles nagtigom og sa kabalay ug dito usab sila manimba pagsimba ni Jesus ug mopakita si Jesus kanila. Pax bobiskom ang kalinaw man kaninyo. So mga Domingo, human mabanhaw si Jesus. Ang adlaw nga bantayan sa mga Kristiyanos, mao na ang adlaw nga Domingo. Ang pagkutana, mahimo ba na yung ipapahulay ang adlaw Domingo? Sa Latin, sa Mateo 28:1, nagingon sa pinulungan nga Gregory, dili Latin. Epuxi Dei Sabato. Et episcopos eas men Sabaton. Kaduhang yun malitok ang Sabaton o Sabato. Ipapahulay ang meaning na. O sa bagong tugon nga hinuwad
gikan sa Grigo ni Dr. Gabriel Isidro, morning atong mabasa. Karon sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay sa Baduna, ug sa pagbanagbanag sa laing adlaw nga ipapahulay. Unsa day nang Sabado? Adlaw ipapahulay. Talitapos naman. Unya unsay mosunod? Sumala nining Biblia 28, San Mateo 28 no? Karon sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay ug sa pagbanagbanag sa laing adlaw morning Domingo ang laing adlaw nga ipapahulay. So ang Sabado ipapahulay. Pero talitapos naman kay gipahunong man ni Kristo ang banagbanag sa adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo Domingo. Mao ni ang lain nga ipapahulay sumala sa lingua Grega o sa hubad Bagong Testamento. Talitapos na nga adlaw ipapahulay ang Sabado. Unsay gipuli banagbanag nga adlaw ni subang na sa bagong ipapahulay. Unsa nga adlaw? Domingo. Mao na nga niya sa mga referensya atong mabasa ni libro sa mga scholars niya sa page ka-title sa libro Hollis Bible Handbook. Niya sa page 961. Nga mga Kristohanon human mabanhaw si Jesus, mo ilang nabatasan ang pagtigong pagsimba sa Lord's Day o kanang Lord's Day maong Domingo. So, mga hinigugma kong igsoon, matinaw kayo. Nga pahunungon ng adlaw Sabado. Ug ningon ang Ginoong Dios na sa Isaias 14:24. Kung ako musulti tinuod na, kung akong gitinguhan matuman. Kung sa'y gisulti niyang tinuod, pahunungon ang ipapahulay nga Sabado. Kung ay nakatuman. Dito sa langit, nagpabilin nga doon adlaw ipapahulay, pero dili, Sabado dili, Lunes dili, Domingo kay, wa na may adlaw dito musaw. All moment in heaven is a rest day for happiness. Busa, baliko na to. Pahunungon ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Ang gipuli, bago na itong ibasa, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa Pablo pa, 1 Corinto 14:15, kung wa pa mabanhaw si Kristo, kawang ang atong pagtuo, kawang atong tinuhuan. Kawang nga mong pagwali, kawang inyong pagtuo. Ang pagkabanhaw ni Kristo, mauna ang himong tigumanan, pagtigom sa mga apostoles, buhat 27, kada unang adlaw simana, magtigom kami. 1 Corinto 16:2, kada unang adlaw sa simana, tigom kami. Ug mao kini ang pangulikta sa angay kuliktahon sa alang sa mga tao. Klaro og tinaw nga gipahunong-pahunungan o pulihan bagong adlaw. Nga maong adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo, the Lord's Day. O gumatod pa sa early Christians, ilan ning mithi ang pagkabanhaw ni Kristo isip adlaw sa pagsimba. Daghang salamat o palikta sa atong moderator o sa atong Salamat kay Brad Sok sa 8 minutos nimo pagpabarog sa maong topic nga inyong gisabutan. Arita sa negative side nga 5 minutos pag cross-examine diha nimo. Ato nang ihatag ni Brother Green para sa cross-examine sa affirmative. Okay, daghang salamat no, Mr. Moderator. O ingon man sa akong pinalangga nga katbang Brother Sok Fernandez. Karon ari ko sa mga pagpangutana sa iyang pagpamatuod. Akong unang pangutana kanang Mateo 5:15 nag-ingon din ha nga ako mianhis kalibutan dili aron sa pagbungkag sa kasuguan. Uyunan ba nimo nga si Kristo wala nagbungkag sa kasuguan bisan sa kasuguan ni Moises? Kadang gingon ni Jesus nga wa ko moanhi pagbungkag sa kasuguan kundi sa pagtuman. Ang napuo kasugo sa Dios, ang nagsuwat niya na maong Dios. Pero kanang pagpili unsang adlaw Sabado ug pagbutang sa mga balaod nga grabe kayo naa sa dos libros daang tugon sa nag-ingon dito sa balang kasulatan nga si Moises mo'y nagpili unsang adlaw ang ipapahulay ug unsay mga balaod naa sa Exodus 31:15 patyon bisag kinsang magbuhat sa adlaw ipapahulay. Pero kanang maong balaura, maingon nato, giwakli ni Kristo. Kay si Kristo naghimog mga maayo sa adlaw ng ipapahulay, pagayog masakiton, paghingilin og yawa, o kana sa pangutana, kung gibungkag ba na ni Kristo
sa original nga ginganlan natong 10 Commandments, wa bungkaga. Pero kadto kang Moises, mo to iyang gibungkag. Okay, sunod na kong pangutana, kanang napulo kasugo o usa din ang adlaw igpapahulay. Kinsang sugo na sugo sa Dios o sugo ni Moises? Ako nagtubag nga giampingan na pagayo ni San Pablo, giampingan pagayo ni Kristo nga niingon kay siya, gusto kang malangit, yatong datong ulitaw, o Ginoo, tugman na ang mga sugo. Yang gisaysay, almost all the 10 Commandments ukan, mo sa dimudo, wa na bungkagan ni Kristo. Pero katong gipili ni Moises, nga adlaw Sabado, katong paghimog daghang mga balaod, nga way nakatuman, mo to'y wa ilha ni Kristo. Busa ang Diyos ang bahaning yun, akong wag tangon, unungon ang Sabado sa mga Hudiyo. Wala mo sentro ang akong pangutana. Ang pangutana nako ba, kanang pag-ingon din nga ang adlaw igpapahulay, kinsa may nagsugo ana si Moises ba ug ang Dios? Mo ni akong buot pasabot. Palihog tubag. Natubag nila, kingon ako nga nagsuwat sa kamot Diyos Ginoo sa napo kasugo ang Diyos. Pero kanang pagpili kung unsang adlaw Sabado, ug kadtong mga balaod nga daghan kayo nga bisan pagpamunit og kahoy, bisan paglakaw ipon mo lakang iya to ni Moises. Mao to'y giwakli ni Kristo kay tungod niadto nahunong kahulugas balaod. Okay, pangutana. Sunod na kong pangutana. Sa Hebreohanon 4:9, unsang adlaw ang kapahulayan diha sa katawhan sa Dios? Kay nag-ingon man diha, Musa nagapabilin ang kapahulayan. Unsang adlaw? Klaro, nga unsa lang adlaw ningon kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na unta magisgot og laing adlaw. So dili sa padulog gyapon kay kung mao lagi gyapon adlaw. Laing adlaw nga gitugon sa Ginoo, waton nimo sunom ka adlaw imong trabaho ikapito puhoy ka, sugod man tag Lunes. Domingo nga to ikapito. Unya ako nagibasa kanina nga talitapos na ang adlaw ipapahulay nga Sabado ug mi hayag na ang sidlakan. Pagtimaan nga niabot na ang bag-ong ipapahulay ang Sabado talitapos, unsa ning bag-ong ipapahulay adlaw Domingo pagabanhaw ni Kristo. Mateo 28 versikulo 1. Okay. Ang akong pangutana ba, unsang adlaw ang gibilin na kapahulayan alang sa mga Kristiyano o sa mga Kristohanon? O tagaan na lang ang specific na Sabado o Domingo? Ako na nang gitubag pero malikon ako. Nga kanang na po kasugo, ang Ginoo ko'y nagsugo, unong ka adlaw mo trabaho ka. Ikapito pahulay ka. Kung siya'y sugo ni Moises, ay ang pagpili sa adlaw Sabado, iya na. O pagbutang og daghang mga balaod nga di na matuman, iya na. Mao na gipahunong sa Ginoo. Pero unsa nag-adlaw ang ginganlan nato adlaw sa Ginoo, nga igpapahulay, nga kaniadto Sabado sa mga Hudiyo, gilis na o adlaw Domingo nganlag adlaw sa Ginoo mao nang ipapahulay sa Dios. Kaya ang sa Ginoo klaro man unong ka daw trabaho ka, kapito pahuway ka. Sugod man tag Lunes ay kapito nato Domingo ug matud pa sa bagong tugon sa Grigo ka Ibidisaya talitapos ng adlaw Sabado. Yung isubang banag-banag sa adlaw Domingo ang bagong ipapahulay. So ang bagong ipapahulay nga itudlo sa Dios Domingo dili Sabado. Okay. Natapos ang 5 minutos pag cross-examine sa negative side sa affirmative. Ang negative side na say mo hatag karon sa iyang pagnigar. 8 minutos iyang gamiton para pareha sa affirmative. Magsugod karon pagnigar si Brother Green sa affirmative sa iyang side. Go ahead. Okay, daghang salamat atong tigpailan ng Mr. Moderator. Karon ari akong panahon sa pagdinay sa iyang mga pamatuod. Atong ibaluan nga si Kristo na mahayag diri sa Mateo 5 versikulo 17 adi 15 atong basahon diri kay ug naa pa nabungkag bagyod ang Dios o si Kristo sa mga kasuguan nga gibuhat sa Dios nga atong hinumduman nga kanang adlaw nga ikapito dili kana sugo ni Moises kundili sugo kana sa Dios. Atong basahon Mateo 5. Ayon
huna-hunaa nga miari ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises o sa pagtulunan sa mga propeta. Wala ako miari aron sa pagsalikway niini kundili aron sa pagtuman o gustong kahulugan. Timan ikini samtang ang duna pa ang langit o ang yuta bisan gamay nga kudlit o sa labing jutay nga bahin sa balaod wala kayo'y mahanaw. So klaro kayo diha nga ang Dios wala nag-usab sa kasuguan mahitungod sa adlaw igpapahulay. Karon ako siyang gipangutana kanang Hebreohanon 4 versikulo 9 unsang adlawa ang nagapabilin diha kay panahon naman is mga Kristohanon. Pero dili niya sentro nga tubagon kay ang mabasa dinha atong basahon diri sumala sa Hebreohanon 4 versikulo 9. Kung ato yung karohon dire kung Domingo ba yun? Kagingon man yung Domingo. Atong basahon dire sa Hebreohanon. Dili mabasa diha dirita. Hebreohanon 4 versikulo 9. Busa adunay adlaw pagpahulay alang sa katawhan sa Dios. Kay bisan kinsa nga modawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios, mopahulay siya sa iyang mga buhat sama sa pagpahulay sa Dios. Unsang adlaw ang gipahulayan sa Dios? Ikapitong adlaw. Kinsay gibilinan sa Hebreohanon? Katawhan sa Dios ng mga Kristiyano. Mao na klaro kayo dire nga dunay pa di kapahulayan panahon sa mga Kristiyano nga adlaw ikapito. Atong basahon dire kung kinsa man ang responsable sa pagbalhin ni ining adlaw nga Domingo. Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Pero 10 Commandments. Emperor Constantine in 321 AD, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert Christianity, proclaimed Sunday as a legal throughout the Roman Empire, the line with the teaching of the church. So klaro kaayo ang nagtudlo di ay nagsuguan na si Constantine dili di ang Dios. Kaysa Hebreohanon 4:9 Domingo ra Sabado ra man gihapon di man Domingo. Muna nga ang iyang pagpamatuod panahon kuno sa mga Kristohanon Domingo na. Pero sa Biblia dili nato mabasa karon arita sa Catholicism of the Catholic doctrine atong basahon dire. Dero atong basahon. Convert of Catechism of Catholic doctrine reference Peter German sa page 50. Which is the Sabbath? Answer: Saturday is the Sabbath day. Why do they observe the Sabbath day? Saturday instead Sunday? Because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So ang nagbalhin di ay ngadto sa Domingo ang Katolik ra, dili ang Dios. Kay wa man tay katudlo gyud nga ang Dios nagsugo nga balhinon niya usbon niya ang adlaw ipapahulay. Kinsay responsable sa pagbalhin? Constantine. Muna nga lisod kaayo ang iyang pagpamatuod karon simitakilid na. The Fifth Explain, 3rd edition, page 246. Nothing said in the Bible about the Catholic, about the church day from Sunday to Saturday. From Saturday to Sunday. So wala ko mag-ingon ng Biblia nga balhinon ang Sabado ngadto sa Domingo. Ambot asa kani siya nakapunit anang mga bersikulo ha nga iya man ang gipamatuod nga ang adlaw Domingo adlaw ipapahulay.
Asa man na siya mibase? Adto na siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Tungod kay gisimba nila si Kristo kinabanhaw atong panahon na wa man na magpasabot nga adlaw ipapahulay na na. Kay bisan ang Mateo 14:32 hangtod sa 33, si Kristo gisimba ngadto sa iyang mga tinunan dito sa dagat. Ayaw ko ingna adlaw ipapahulay pud to kay gisimba man. Lahi ang pagsimba nga kabubuton nimo ug lahi sad ang adlaw ipapahulay nga gihatag sa Dios para sa mga tao. Karon kinsa may gihatagan nini aning adlaw ipapahulay. Atong basahon dire. Marcos 1. Marcos 2. Versikulo 27. Og siya mingon kanila ang adlaw ipapahulay gibuhat sa tao. Dili ang tao alang sa adlaw ipapahulay. So kinsa gibilinan ang tao? Kung kita nagtuo nga kita tao, obligado tang musunod sa adlaw ipapahulay nga gihatag sa Dios kanato. Pero ang ilang gisunod ang sugo ni Constantine. Kano saan hitabo? 321 AD atong Marso City, ibalhin na. Mauna nga ang iyang pagpamatuod, naunay rasad siya sa iyang mga Biblia, iyang mga referensya. Kinaaman ko yung mga referensya, di man na bias. Na kanang adlaw nga Domingo, gibalhin na, gikan sa Sabado, gibalhin nga tos Domingo. Ang responsable sa pagbalhin ana, si Constantine ra. Dili ang Diyos. Kaya ang Hebrewhanon 4, versikulo 9, busa nagapabilin pa ang kapahulayan alang sa Kristohanon. Kasi gibilinan, Kristohanon. Nya moingon siya adlaw Domingo para sa Kristohanon, wa man kay mabasa sa Hebrewhanon 4 diha nga Domingo na. Sama sa pagpahulay sa Dios. Adlaw ikapito lang gihapon. Una nga ang iyang pagpamatuod karon, wa pa kapabarok siya. Kaya ang tema ra ba sumala man sa Biblia. Ang iyang gibasa referensya, kanang referensya sa lalisanan pa pud na. Sige, salamat kayo Mr. Moderator. Salamat kay Brad Drain sa 8 minutos sa pagdigaan nimo sa affirmative. O niya, tagana po to ang affirmative 5 minutos pag cross-examine sa negative side. Atong yata, Brother Sock Fernandez. Ang Deuteronomio 32:4 Donglen o sa 1 Pedro 2:22 ang amahan dili mamakak, si Kristo sa dili mamakak. Mutuo ka nini o dili? Okay ako tubagon. Kanang sa Hebrewhanon wa pa may Kristohanon ana. Ang atong tema panahos Kristohanon man. To border tubag. Ang akong ipangutana, ang Dios mingon nga dili siya mamakak. Si Kristo sa nag-ingon dili mamakak. Muna akong pangutana, mutuo ba ka nini o dili? Ayaw pag-isgot, tinuon na, mayo. Tinuon yun? Tinuod. Salamat kayo. Ningon man si Yahweh ang Diyos na sa Oseas 2:11 nga sa nakita sa Diyos ang kalapasan, kay nagkatuman, ningon ang Diyos, pahunungon ko ang iyang ipapahulay nga mga Sabado. Kanang gisulti sa Diyos Amahan, namakak siya na o nagsulti sa Tinoo? Okay ako tubagon. Pahunungon niya ang adlaw nga ipapahulay. Wa man pod mag-ingon din nga kanang Domingo mao na gipuli. Kay sa Hebrewhanon 4:9, Sabado lang gihapon. Out of order tubag. Mr. Moderator, for sagli lang. Ako lang tugtan. Ha? Ang ako pagkutana, mao nga, ningon ba ng Diyos nga pahunungon niya ang Sabado nga ipapahulay. Yan uyon mo siyang di mo makak ang Diyos. Sunod akong pangutana. Kay nagtuo mo gyud ug ipatuo gyud ko nimo ug ang uban nga kanang maadlaw nga Sabado mao gyud ay papulay gyapon sa mga apostoles. Human mabanhaw si Jesus. Di ba niya? Kay dunay ni premium pangutana. Human mabanhaw si Jesus. Ang premium magatubag ani ning eksakto ako. Kay mukuyog na lang ko nimo. Matabata lang ko nimo sa Iglesia sa Dios sa Jerusalem. Ang akong kisaw-kisaw niya dog. Muwa ito. Okay. Ang akong pangutana, mo ni. Gahuman mabandaw si Jesus,
doon na ba tayo mabasa nga doon ay apostol nagpahulay sa Sabado? Di man ipagayo ha? Human mabanhaw. Nga mabasa gyud nga doon ay apostol nga nagpahulay sa adlaw Sabado. Tubaga na. Kaya magatubag kay kaniya na saksi ang mga tao. Saksi ang mga tao ha? Basta hustol sa tubag, habi sa kupuyo ng Diyos ng tubag. Doon na ba'y mabasa nga human mabanhaw si Jesus, doon ay apostol nga nagpabilin, nagpahulay sa Sabado. Okay, go ahead. Okay. Iyang pangutana kung doon na bagyod apostol, ang mga apostoles nagsimba sa adlaw gyapon nga igpapahulay. Ang iyang pangutana, human nga nabanhaw si Kristo, doon na ba'y apostolis ni pahulay adlaw sa Sabado? Yes or no? Objection, ang among timas Domingo man. Pamatud-an niya nga ang adlaw Domingo igpapahulay sa mga Kristohanon. Wa man ta magtapik og Sabado. Ang pangutana niya, human nabanhaw si Kristo, doon na ba kuno'y apostolis ni pahulay adlaw sa Sabado? Kay mao man na iburganan. Paano ang iyang pangutana? Categorical, responsive ka, yes or no? Naawa. Naa. Yes, naa. Akong basahon kung sugot ka. Sige, larga ha. Andam ha. Buhat 13. Sa Biblia na? Pareho sa inyong Biblia. Buhat 13. Si Pablo o ang iyang mga kauban milawi gikan sa Papos o abot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya o si Juan o si Marcos mibulag kanila ngadto mibalik sa Jerusalem gikan sa Perga og miadto sila sa Antioquia ug sa Pisidia sa adlaw igpapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod dito ug nagbasa sa bahin sa balaod ni Moises sa mga sinulat sa mga propeta ug ipasubuan sila sa kadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon mga igsoon kung doon na pa kamoy mga mensahe nga makadasig kanamo. So naa gihapon di ay adlaw igpapahulay misulod ay gihapon sila. Igsong Glenn, wa man ka maminaw sa kong pangutana? Kaya maminaw ka sa pangutana, dili ka patakag basa. Naapa na sa 18.4 sa buhat yapon. Naapod sa buhat 17, 14-16 mo gyapon. Ang mga apostoles sangyaw sa mayong balita. Ya kanang Sabado sa mga Hudiyo mo na itigom nila. Wato na sila ron pagwali. Wa jud ka katubag sa pangutana. Naibaw ka? Ako pangutana doon na ba'y apostol mabasa sa Biblia nga ni pahulay sa adlaw Sabado sumalas mabasa. Basa. Akong basahon na. Kinayo na ko pagwan para masabtan niya. Ayaw sa kinaya. May mugusgo nimo. Basta ako pangutana nagpahulay. Doon ay apostol nagpahulay sa Sabado sa human mabanhaw si Kristo. Yara. Og si Pablo sa iyang mga kauban milawi gikan sa Papos ug miabot sa Pergas kayutaan sa Pampilya apan si Juan ug si Marcos mibulag kanila dito sa mibalik sa Jerusalem ug gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia ug sa adlaw igpapahulay misulod sa sinagoga ug milingkod. Kung milingkod ka di ka kapahulay ana. Dili magyapon mao miyong tuban. Ngano man, dili ba tanang naglingkod og pahuway. Kanang pagagabas og doktroso naglingkod na. Kanang babae manahe maglingkod na pero nagtrabaho. Wa gyapon ka katubag. Ang imong tubagon mao nga ni si Apostol Pablo nagpahulay sa adlaw Sabado. Human naman ang banhaw si Kristo. Muna yung basahon ay patagag basa kay wa pa magkumbungol kay dong. Ha, balik ko na ko ha, basig ka kay bao. Human mabanhaw si Jesus. Doon na ba'y apostol nga nagpahulay sa adlaw Sabado? Kanay yung naglingkod, namin naglingkod ng pahuway si Kristo. Nasa San Mateo 25:56, kada adlaw si Jesus naglingkod sa templo. Kada adlaw, aron pagtudlo. Kada adlaw din ipapahulay, basta mulingkod. Dili na maudok. Klaruhan na. Hindi ka katubag, ayaw na lang. Sige, Brad. O sama, nakakay katubagan nga, litra po litra, mabasa gini mo nga, human nabanhaw si Kristo, ay ang gusto nga doon na ba'y mabasa litra por litra nga mga apostoles niya ng adlaw ni pahulay adlaw Sabado. Ang mabasa sabton. Mao na gumingon man siya na doon na ba'y may pahulay kung ikaw di mulingkod wa day ka kapahulay ana. Makapahulay kag mulingkod kay gawas og nagtindog ka kay kapoy lang gyapon na. Okay, time na. Salamat kayo sa cross-examine sa atong affirmative sa negative side. Ari na ta sa ikaduhang barog sa affirmative, continue siya pamahayag, may tungod silang topic adlaw ipapulay, adlaw Domingo, suma sa Biblia o referensya. Salamat kayo, moderator. Salamat kayo, Glenn.
Mana bata? Makapirma na kukuyog kuniglim, magbata-bata lang ko niya, isang iyalang ko sa Kristan ba? Kaya klaro kaya kung pangutana nga human mabanyaw si Jesus, doon na ba'y apostol nga nagpahulay sa adlaw Sabado? Muna yung pangitaon. Yung ipangita katamang tuog na ka teksto kanang buhat 13, 4 nga to sa 6, buhat 17, 2, buhat 18, 4. Parehag yun ang istorya. Kanang lakaw mga apostolis, nagwali, niya haptan sila kadlaw Sabado, mo may itapok sa mga Hudyo, manood sila. Aron pagwali, pagsaysay, pagkabanhaw ni Kristo, tanawa ang katong ibasa niya, nga pagsud nila ng lingkod. Pero pagtatao, ditindog naman, nagwali na San Pablo, wala sa nagpahulay, ditindog naman. Muna nga, wag yun ka basa. Labi nagmangutana ko nga human pagkabanhaw ni Kristo, si Kristo mismo, doon na may 41 kaadlang kuyog-kuyog sa mga apostolis, nisud ba si Kristo sinagugas adlaw Sabado? Aron pagsimba dito, aron pagpahulay, wala. Muna mga hinigugma kong igsoon, ang usa ka pagpamahayag nga akong gipahibaw, gadiya sa tudlings pa lang kasulatan, mamani ang malimtan sa atong mga kaigsunan. Niya sa 2 Kronikas, Kapitulo 8, versikulo 13. Nga sa diha, nga humanag na po, kasuko, isot naman sa Ginoo sa papan nga bato. Si Mrs. may nagdaan na. Pero sa pag-impunir niya sa mga tao niya, sa pagpahulay, siya nagpili unsang adlaw, Saturday, Sabado. Unya hilabyang ekstiktuha. Mamunit nagkakahoy, ang iyang tao kasawa, naghidlak, nagbinatay, kay gutom na kayo, ang mga bata. Pero namunit og kahoy itong maong tao, aron isugnod, gipatay. So si Kristo, kapila, makonbikto, kay sa kababayang may sakit nga kanser, sa Sabado, iyang yayo, suko nga Hudyo nga Sabadista. Dila to apiling Sabadista karon. Niya, diha nga doon ay nag-wild, kay gisudlag yawa, hinginlan sa Ginoong yawa, adlaw Sabado, suko niya po kayo ang Pangulo sa mga Hudyo. Nga anong naghimo ka niya na, doon na may unong kadlaw, kung trabaho ka, anong manambal yung kag Sabado. Kaya katong tao nga 30 katuig nga nabakol, ya naa siya doon lagi sa tinubdan. Nagbagkaon na kag sausaw dito, maayo ka. Di bisag una kay bakol man. Nayo sa Jesus sa may mong gusto doon. Kalakaw tang ko maestro, kalakaw ko Ginoo. Karon tindog, lakaw ka na, nakalakaw na. Kanya sa doon adlaw, Sabado, gilista gyapon nga si Jesus. Usa ka violator. Muna itubag si Jesus sa San Juan 5:17, wa mo mahibaw nga karong adlaw Sabado nga akong amahan nagbuhat. Ako sad karong adlaw nagbuhat. Kaya ang Dios amahan og mismo ang Ginoong Kristo dili sa Sabadista. Kadtong ingon nga ikapito ka adlaw ni pahulay ang Ginoo, dili mo to Sabado, Domingo, dili mo to Santo Lunes kung pamay kalendaryo. Ang unang kalendaryo nga nadawat sa kalibutan tuig 4,241, 4,041. Egyptian calendar. Sa ito pagkatong panahon na wapay kalendaryo. Di sila katudlo nga Sabado to. O sa balikon na to, ang Diyos amahan mingon, pahunungon ko ang ipapahulay nga Sabado. May kayo pagkatubag. Mutuo ba ka daw nga ang Diyos di mamakag? Oo, tuo ko niya na. Ako bagyong gibalik-balik. Nya karon ingon mag-Ginoo nga, pahunungon ko nga ang Sabado. Kini isultis Ginoo, tinuod niya o dili. Usa to yung tubag? Di na ko kaklaro sa tubag niya. Pila na may pahingon? Bakak na. Bakak tungod kay para nila, nagpabilin pa ba nang ipabulay nga Sabadong ipahunong na? Muna nangutan ako, tinuod na, ang laping makatumba ni anak mo mga apostoles, kay sumusunod kay sila ni Kristo. Biyon sa mandong dawa, Sabado magha. Muna nangutan ako nga, uman mabanaw si Kristo. Doon na ba'y apostol nga nagpahulay sa Sabado? Siya naan so, naglingkod. Ya, naglingkod, tindog na masal, ano sa itong pahulay? Hindi naghanggang tao naglingkod, pero nagtrabaho na. Manggagaba sa truso, lingkod mo na. O sa dili acceptable ang tubag. Sa ito pa, dili madawat ang tubag. Kay not responsive to the question. Wa butumong sa pangutana. Ang pangutana, doon na ba'y nag-apostol nga nagpahulay sa Sabado, human mabanhaw si Jesus. Wa. Ano man, kaya dili naman sa Sabado ilang papahulay. Ang ilang pagsimba, na sa San Juan, Uluhan 20, 16, ngatos 26. Kada Domingo, ang mga apostoles mo asimbol sa kabalay, kunya, tuwa dito, si Jesus. Magpakita nila, Pax, Bobisco, ang galinaw manaa kaninyo. Domingo na. Bago na kong ibasa, ikan sa Grego, Ibuksi de Sabto
di Episcoposi Esmian Sabaton. Kaduha gyud malitok ang Sabato igpapahulay. Yang hubad ana niya sa Biblia nga gikas Griego gihubad na sa Pinisia. Mao ni ang mabasa nato, mo na nga ako ning gi paibaw kaniya sa San Mateo 28 sa talitapos na. Ang igpapahulay. Sabado man talitapos na. Niya ug sa pagbanag-banag sa laing adlaw, mo man din Domingo nga igpapahulay. See? Talitapos naman ang Sabado. Bibanag-banag na ang adlaw Domingo. O kini mao ang lain nga igpapahulay. Unsa dining Domingo, lain nga igpapahulay. Kay may pahulong naman ang Sabado. Ya, di na daw dawaton testimonyo ni sa Evangelista nga San Mateo. Muna nga sa daghang mga teksto sa mga referensya iya sa kining Halis Handbook sa nika referensya page 763 nga si San Justino Martir tuig 106 nagtudlo og nagwali nagbilin pa siya lapida nga ang adlaw nga igpapahulay sa mga Kristohanon mao nang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo maong Domingo. Ya unsa man tuig 106 iyang gitudlo si Constantino nga iya pang ipahibaw no sa namusulti si Constantino 321 awahe na kayo. Samtang si San Justino nag-ingon nga gitudlo nila, gibansay nila o gibutang pa niya siyang lapida ang unang adlaw sa simana. Ang pagkabanhaw ni Kristo mao nang atong gibalaan nga adlaw. Sa Biblia na San Juan 27 kada unang adlaw simana magtigom kami aron pagsimba kang Kristo. Unya sa 1 Corinto 16 sa unang adlaw simana magtigom kami kay mo'y pangulik kay mo'y may adlaw sa pagsimba. Domingo na. Mo na nga mangita tag unsa nang adlaw ang gipili sa Ginoo nga ipuli sa adlaw Sabado. Mao ang adlaw sa pagkabanhaw niya. Nasa yes time na. Pangutana. Okay, salamat kay Brad Sok Fernandez sa atong timekeeper si Brad Carlos Badinas sa oras nga iyang gitagal. Ato nang ihatag ang 5 minutes sa negative side para i-cross-examine niya ngadto sa affirmative. Go ahead, Brad Lynn. Okay, daghang salamat no atong tinahod nga Mr. Moderator. So, akong pangutana, di pa man lang jud kay nadungog nako nga nag-ingon ka nga ang mga apostolis matag adlaw Domingo nagsimba sila naa si Kristo didto. Asa mabasa sa Biblia litra por litra. Anang matag adlaw Domingo ha? Kanang ingon nimong matag adlaw Domingo. Unsa man unang adlaw sa semana kay kapito ka sa Baduman. Unsa man ang unang adlaw sa semana? O, asa ang bersikulo ba? Ang bersikulo akong gipangita. Asa kay atong sundan. O lagi, ako to ba ako tana to pag sa kun ang Sabado mo'y ikapito. Unsa man ay unang adlaw kun ang Sabado mo'y ikapito. Okay. Ang imo magpagpamatuod gud kada adlaw Domingo. Mao ni akong gisundan asa sa litra por litra sa bersikulo sa Biblia mabasa. Kay aron atong mahibaw-an og wa baka mamakak. Okay, go ahead, Brad Sok. Ato ni basahon, ato ni pakita ni mo teksto may mo basahon nimo pero ay ba kalimti nga kun ang imo ng ikapito nga ang ikapitong adlaw sa semana Saturday. Di malalis nga unang adlaw na mo Domingo. Unahon na to ang tagna niya sa Leviticus 23:19. Sa pong din ang unang adlaw maong usa ka adlaw igpapahulay way buhaton nga pagahimo niini. Sa pag-objection ato sa tiwason mo ka karon ha. Kay ako man gikuan lang confirm nga kanang unang adlaw Domingo na. So sa matag unang adlaw sa semana mao ni adlaw nga igpapahulay rather. Way buluhaton nga pagbuhaton niini sa unang adlaw sa semana. So di mo dugan ari na tas pag-untugon. Sa pag-untugon 20. Buhat 20 Versículo 7. Sa unang adlaw sa semana, magtigom kami sa pagsimpas Ginoo. Buhat 20 Versículo 7. 1 Corinto 16:2, kada unang adlaw semana, magtigom kami, muna ipangulikta. Dili ka matagbaw niya na, nga ganang unang adlaw semana, Domingo man na. Ang uwa, kung di yun magkatawag tagbaw tubag, katong ang pangutana. Nga doon na ba'y panahon nga si Jesus sa unang human siya mabanhaw.
nga nisuod siya sinagugas adlong Sabado. O apostol ba human mabanhaw si Jesus nisuod o nagbahulay Sabado nga apostol? Wa ka katubag ana. Wa mo sentro ang ihang tubag, ang akong gisundan ba katong ingon niya nga kada Domingo muadto daw dito ang mga apostoles nagsimba. Asa diha ang words kada Domingo, lahi man ang may pahulay lang sa Domingo, usa ka higayon, lahi po ng kada Domingo, nagbalik-balik na kada semana na. Asa ang bersikulo ana? Sige, Brother Sob. Ganina ra gyud nagpahimugat kay ka. Nga ningon diha nga ang mubasa mo sabot. O klaro makay nang sabto nimo. Kay unang adlaw semana, unsa man na ang ikapito, Sabado. Ang unang adlaw semana Domingo. O mabasa sa sa Buhat 20 versikulo 7, San Juan 20:16 ngadto sa Juan 20 ya 19 ngadto sa 26. So, mabasa man dinhi. Mo na nga kining atong pinangga nga amigo kinahanglan nga dili siya kay iyang gusto mo matuman. Kinahanglan atong gining tumanon sa namalang kasulatan. Okay. Oh. Sa San Juan 20 Antikso 20 ngadto sa 26. Gusto mo na ito ang versikulo lang. Okay. Oh, di sila iba. O sa pagkahapon niya ng adlaw, unang adlaw sa simana. O sa nasirha na ang pultahan, nagakatigom sa mga tinunan tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo. Si Jesus miabot, mitindog silang kaliwa niya itong adlaw, unang adlaw sa simana, o mingon, kaninyo pagkigdahil. O niya, sa sunod sa simana, sa dinis sa 26, sipong din ug tapos sa wawag adlaw. Kawawag adlaw dito na usab ang iyang mga tinun-an. Sulod si Tomas uban kanila. Samtang ang pultahan tinakpan. Og si Jesus misulod, mitindog taliwa kanila. Og mingon, kalinaw man na kaninyo. Unsa man ang ikawalog adlaw si man, ikawalog adlaw. Kung ikapito ka adlaw, Sabado, kanang ikawaw ka adlaw, Domingo magyapon na. Unang adlaw man na si mana. Usa na mabasa. O subay sa imong gihatag nga tamdanan, ang mubasa mo sabot. O di ka masabot niya na unsa man ikapito ka adlaw si mana. Kung ang Sabado ikapitong adlaw si mana, unsa man ang unang adlaw si mana? Domingo. Okay, time na. Salamat kayo sa atong affirmative pag-cross-examine. Sa nag-decide pag-cross-examine ngadto sa affirmative. Nag-decide na sad mo'y kaduhan niyang barok. O niya i-cross-examine sa affirmative 5 minutos o niya 7 minutos. Nag-decide mo pa rin pag-supak sa ilang kasabutan. Okay, daghang salamat no, tinahod nga Mr. Moderator. Ang iya akong gisundan lagi niya nga pangutana lagi katong pag-ingon man gud niya kada Domingo. Pero di na lang nato siya pukson kay di man gyud mabasa pod nga kada Domingo. Na ang iyang gigamit kining Buhat 20 bersikulo 7. Og sa nahunang adlaw sa semana nagtigom kami pagtipik-tipik sa tinapay, nagwali kanila si Pablo kay buot siya mulakaw. Sa adlaw nga mosunod o gitaas niya ang iyahang wali hangtod sa tunga-tunga sa gabi. So wa na magpasabot nga adlaw ipapahulay na. Gitaas ni Pablo ang iyang wali kay mulakaw pa man siya. Bisang unsang adlaw pwede ka mo pahulay. Why issue na? Apan ang pag-ila sa adlaw nga balaan usara. Adlaw ikapito. Iya mang ingnon jud diha nga naabak kay mabasa din ha nga apostolis na mahulay sila adlaw ipapahulay. Ibasahan ako siya sa Buhat 13. Pero di niya madawat, di na ko pugson. Pero sundan ako siya. Mingon man siya nga si Kristo kuno naglapas kuno sa adlaw ipapahulay. Kining inyong libro, Katetism, di yun ni mamakak siguro. Tanaw na to, o naglapas ba yun? Sumala dire sa 10 Commandment, page
2173. The gospel report many incident when Jesus was accused of violating the Sabbath law. Jesus never forced to respect the holiness on this day. Matod pa sa gospel kuno, daghang mga higayon nga si Kristo giakusahan nga naglapas sa adlaw igpapahulay. Pero apan wala siya mapakyas sa pagtahod o pagbalaan niini. Inyo maning libro na kinsa may nagsupak-supak ani ron. Iya mang ipamatuod nga di pa jud kay nadungog nako nga si Kristo lagi naglapas kay nangayos adlaw ipapahulay mga masakiton. Pero wa jud kay mabasa nga adlaw Domingo adlaw ipapahulay na. May pahulay lang si Pablo atong higayuna. Di jud ko to ingon nga pahulay kay nagsimba ra man to sila. Nagwali ra to siya gitun-an kuan niya yung mga tinun-an kay mugikan siya ani anang adlaw mo tong gitaas niya ang iyang wali. Walay isyu diha bisag unsang adlaw ka magsimba. Bisag Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules pwede ra. Apan ang pagtahod sa adlaw ipapahulay nga mao ang ikapito ka adlaw. Usa ra gyud. Sumala sa Marcos 1, gibuhat ang adlaw ipapahulay para sa tao na, dili na para sa Dios. Mao na nga ayaw ingna nga ang Dios naglapas. Dios man na siya. Kita tao man ta. Mao na nga ang iyang pagpamatuod karon sumala sa mga referensya nga akong gipamatud-an nga usa nga nagbalhin niini gikan sa adlaw Sabado ngadto Domingo si Constantine. Unya nag-ingon jud diri sa ilahang libro nga dili nimo kanang nag-ingon nga ang adlaw nga Domingo dili na mabasa sa Biblia nga adlaw ipapahulay. Kabubuton lang to nila nga mopahulay siya. Mabitaw ako siyang gipangutana kanang Hebreohanon kay panahon man sa mga Kristohanon unsang adlaw dinaa. Lisod niya to bagon kay ngano man. Musangko ra man gihapon as adlaw Sabado. Kay mipahulay ang tao sama sa pagpahulay sa Dios sa ikapitong adlaw. Sabado lang gihapon. Aritas Isaiah 66. O dito sa bagong langit o bagong yuta o unsang adlaw dito ang ilahang ginasimba gyapon. Kay kanang iyahang mga pagpamatuod, wa pa gyud siya kapamatuod sa Biblia nga mabasa sa letra por letra nga adlaw Domingo adlaw igpapahulay. Wala. Arita sa Isayas 66 22. Kay ingon sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga akong pagkabuhaton magapabilin ang sa akong atubangan mag-ingon si Yuba. Mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan ug mahitabo nga sabisan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa ka bag-ong ug gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa ka tanang mga tao katawhan muani aron sa pagsimba sa akong atubangan. Nag-ingon si Yuba. Unsa adlaw igpapahulay? Manimba sila gyapon unsa may adlaw papahulay sa Biblia? Sabado. 1 minute. Mao na nga ayaw himuag basihanan nga kanang may nagsimba sila atong adlaw Domingo. Nagisimba si Kristo atong adlaw Domingo sa iyang adlaw sa kabanhawan. Kaya wa man na magsugo ang Dios nga simbahan nyo. Kabubuton nila na nga simbahon nila ang Dios. Sa kalipay nila nga tinuod kayod ang Dios na banhaw. Kay katubit ang mga apostoles gisimba si Kristo dito sa lawod. Adlaw papahulay sa to kay gisimba man. Og mang Mateo 5:15 wala ako miaris kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan. Bisan sa mga manalagna, mga balaod ni Moses, bisag usa ka kudlit, usa ka tulpok, wa ko mag-usab, maunay pulong sa Dios. Kana lang nga pagpamatuod, lisod na niyang tumbahon. Say nang kanang usa ka kudlit, unya imuon nimo nang adlaw ipapahulay, ibalhin nimo sa Domingo, dili kay usa ka kudlit rang na ligsan anak. Mingon man siya pod nga
katong gibasa niya dito sa unang kasabutan nga pahunongon. Di man to balaod nga ipahunong. Ang mga silot sa mulapas sa adlong ipapahulay ang buot pasabot ato. Kay kaniadto bitaw, mugawas ka sa imong panimalay aron tong namunit og kahoy o gipatay. So panahon ni Kristo mo to iyang giwala kay di man mabuhi ang tawo to. Pero wa magsabot pasabot nga ang kasuguan sa adlong ipapahulay gibalhin sa Domingo. Kay bisan gani ang ilang libro nag-ingon jud nga sa Biblia, wa mag-ingon ang Biblia nga kanang adlaw nga Domingo adlaw nang ipapahulay. Oh, dapat explain third edition page 246. Salamat, Mr. Moderator. Salamat kay sa nagit-beside kaduha ng barog unya ikaduha nga barog puspangutana. Brad Sok, 5 minutos pag cross-examine sa negative side. Ato nang yatag ng 5 minutos alang sa iyang papunta, Brother Sok. Salamat kay Brad. Moderator, o Brad Glenn. Ningon magkaganina nga way mabasa sa Biblia ka ang unang adlaw kabanhaw ni Kristo dili igpapahulay. Kung doon ako'y mabasa gikan sa Griego niya nga Resbiniseya, moyon ka o musupa ka kaduna di ay mandato ang Ginoo gipaybaw sa Ginoo nga ang unang adlaw pagkabanhaw adlaw ng igpapahulay. Ako yun ang supakon kay mismo ang inyong basahon nag-ingon naman daan nga kanang adlong Domingo dili na mabasa sa Biblia. Oh, sige mo bitaw supaklo niya. Sa Greek Bible nag-ingon nga ipoksis si de Sabato episkopos Sabaton. Ang Hubert's Benicia niya na mo ni ang akong sukaranan sa pangutana. Kay ningon ka man nga way mabasa. Karon sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay mo na Sabado hapon patapos. Ug sa pagbanag-banag na sa laing adlaw mo ni Domingo pagkabanhaw. Mao ni ang lain nga adlaw ipapahulay. Doon naman ay mabasa. Nga kanang Sabado tinuod nga adlaw ipapahulay talitapos na kay gipahunong na sa Ginoo. Unya naa na sad ang laing adlaw papahulay pagbanag sa adlaw Domingo mo nang laing papahulay mo supa ka diining gisulti sa Biblia o mo uyon ka Kana nga pamulong kasumpaki na sa Hebrewhanon 4:9 kay ang sa Hebrewhanon 4:9 Sabado man. Hebrehanon 4:8 mo iwa ni mo basa klaro ko mingon si San Pablo kay kun si Jesus naghatag pagkapahulayan dili na magisgot og laing adlaw. Ug kanang imong gyunana nga Sabado mo gyapoy papahulay ingnon ta nagisgot naglaing adlaw. Mao ra gyapon adlaw. Pero kini giklaro gyud kun si Jesus naghatag pagkapahulayan dili na magisgot og laing adlaw. Laing adlaw wa mingon mao ra gyapon adlaw. Ug kanang igpapahulay gisgutan nga iya sa Dios, iya man na sa Dios ang pagpahunong. Iya man sa Dios ang pagpuli sa laing adlaw. O, sa mabasa ang ipahunong na. O siya sa dos, unsi. Kamingon ng Diyos, imo man giangkon kanunay nga ang Diyos, di mamakap. Mingon ng Diyos, pahunongon ko iyang mga Sabado. Wa may yung ginupahunongon kong Domingo. So imo nagyuyunan nga Ginoo mo makak. Busa na kay pagtugan. Oh, so ang pagutana mao nga klaro man ni sa balaang kasulatan. Kasi Kristo gyud mao ang panigingnan nga kada pamulong niya kay maayo man panigingnan na nato. Akong pangutana. Human mabanhaw si Jesus 40 matuk adlaw. Kay matud pa nimo mao man naghapon samas gihimo ni Kristo musod sinaguga sa adlaw Sabado. Niadtong 40 kapin ka adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus. Asa mabasa nga si Jesus misud sinaguga sa adlaw Sabado. Imong pangutana asa mabasa nga si Kristo misulod sa adlaw Sabado human siya nabanhaw. So mabasa ra na siya sa pagpagkuan niya nga sama sa iyang nabatasan musulod sa sinagoga matag adlaw Sabado ug ang apostoles misulod sa adlaw Sabado lang gihapon adlaw ipapahulay lang gihapon ang ilang gibalaan. Wa man po kay mabasa nga adlaw Domingo si Kristo misimba.
Wapod. Di ka na mabasa kay siya may simbahon, nagangong simba. Pero ang imong ang akong pangutana, klaro kayo. Nga, human mabanhaw si Jesus, doon na may 40 ka adlaw nga diha siya kuyog sa mga apostoles. Mao may nabatasan, matod ba? Lucas 4:16. Nga musud sa sinagoga, isip panig-ingnan sa mga tinunan niya. Maragong pangutana to baga. Diyan ang 40 ka adlaw, naabay makita nato sa Biblia nga si Jesucristo misulod sa sinagoga. Human mabanhaw si Jesus. Imong pangutana naabay mabasa. So si Kristo atong panahon na di naman sa tanang panahon kauban sa mga apostoles. Nalay panahon nga magpakita siya. Wa man po kay mabasa nga si Kristo misulod pod sa adlaw Domingo, sa adlaw ipapahulay nga Domingo. Ang pangutana sa affirmative negative, sa diha nga si Kristo wala pa patya o sa human siya gipatay, doon na ba kay mabasa daw nga human siya nabanhaw si Kristo nisulod sa adlaw ikapito nga mga adlaw pahulay. Mo na gusto i-confirm Sabado. Naa kay mabasa nga human nabanhaw si Kristo misulod siya pag-usap sa ikapitong adlaw nga mga Sabado. Ang kasubuan lagi nagpadayon. Mao na nga ang mga apostoles nagsunod sila ni Kristo. Matag adlaw sa Domingo, Sabado gihapon sila, nagpahulay gihapon ang mga apostoles. Kay ug buingon po ka, balihon akong pangutana nimo, naa ba kay mabasa nga si Kristo sulod pos Domingo? Wa man po kay katudlo. Okay, natapos na maigala ang ilang matag-usa ka oras. Salamat kayo sa panahon, urag taas-taas pa mang oras. Salamat ko na sa akong kauban sa timekeeper si Brad Carlos Barinas o si Fred Alboro o kining ato amigo Brad Michael Cabunilas o si Brad Aling Bacalso. Ako yung una mo extra kay introduce ni Brad Aling Bacalso ang mga rebuttals matag-usa, pero ang unang rebuttal ni kay si Brad Edwin. Brad Aling, salamat ka. Okay, ang atong rebuttals, ang negative side, si Brother Glenn Torinya sa Jerusalem Church of God. Okay, daghang salamat no. Tigpaila. Mr. Moderator, ingon man sa akong pinalangga nga kaatbang Brother Sok Fernandez. So, ang among laging gilantugian, kabahin aning adlawng Domingo, adlawng igpapahulay sa mga Kristiyano. Unya, ang iyahang gibasihan lang, katong pagsimba o nagwali si Pablo dito, nagtigom sila atong adlaw nga Domingo, unang adlaw sa semana, kay mugikan si Kristo ni adto. Unya, wa kay mabasa po din nga katong adlaw ipapahulay na. Kay sa gikaingon ko na ganina, bisag unsang adlaw pwede man ka mo pahulay. Dili isyu diha nga mo pahulay ka bisang unsang adlaw. Ang isyu diha kadang adlaw nga gihatag sa Dios alang sa tao ba nga para pahulayan. Kay kanang Isayas 66 sa bagong langit o bagong yuta naman mga linuwas naman matod pa dito, ang mga tanang mga linuwas moari kanako ug magsimba sa adlaw ipapahulay. Unya kanang Domingo kay di man gyud na mabasa nimo nga adlaw ipapahulay na. Kay bisan gani ang inyong libro na mahayag man nga nag-ingon nga kanang Domingo di na wa mag-ingon ang Biblia nga mabasa ang adlaw Domingo adlaw ipapahulay na. Kristohanong katilingban sa Latina Vulgata. Ingon diri sa buhat 13. Hinubad ni Manuel Yap, adlaw sa mga Sabado, adlaw sa pagpahulay kay kini maoy kahulugan sa Sabado alang sa mga Hudiyo, siya mao ang Sabado. Kung Saturday nato karon. So ang Sabado, Saturday gyapon nato karon, wala mausab. Kay sa Mateo 5:15 kinsa ang maglapas ni bisag usa ka kudlit o sa ka tulpok ani ang wa gyud maglapas ang Dios bisan ang ilahang libro gani wala sad maglapas si Kristo sa adlaw ipapahulay sumala sa ilahang libro.
Mao na nga ang iyahang pagpamatuod karon igo lang sa timawa kapabarog. Kay wa man joy mabasa pod sa Biblia nga kanang Domingo adlaw ipapahulay na. Kay sige kaingon ko na dili lagi isyu ka na musimba kag adlaw Domingo kay katubi ta si Kristo gisimba sa iyang mga apostolis dito iyang mga tinun-an dito sa lawod. Adlaw ipapahulay sadto. Kabubuton nila to nga musimba sila atong adlaw. Mao na nga kanang paparog niya nga kanang adlaw Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Di ba na mapamatud-an kay ngano? Bisan sa Hebreohanon 4:8 sangko gihapon na sa adlaw Sabado. Daghang salamat. Salamat kay Dong Glenn sa imong may pagbatbat. Ang akong ikapahayag ini atong binayluay sa katarungan may tungod sa adlaw ng ipapahulay. Klaro sa Biblia. Ang Diyos dili mamakak. Humingon ang Diyos sa Oseas 2:11, akong pahunungon ang adlaw ng ipapahulay nga Sabado. Pahunungon gisulti wa mingong ginupadayonon. Ngano kay nasa Nehemias 13:18, way nakatuman bisan ang mga katigulangan. Sa Ezekiel 20, versikulo 20-22, bisan ang mga anak, way nakatuman sa adlaw ipapahulay. Ya doon na lagi duha ka balaod. Balaod nga ang Diyos kayo nagsuwat pinagi siyang tudlo, 10 Commandments. Kabuhaton mo sa unong kadlaw ng imong trabaho, ikapito, imong ipapahulay. Yan ipili is Moises. Sumala sa atong gibasa kaganina nga sa balaang kasulatan nangingon kito nga kining ang maong haod nga si Moises mipili sa adlaw sa Sabado nga mo'y adlaw ipapahulay. Unya gawasan na siya sad mo'y naghimog balaod ilabihan ka grabe. Exodus 21:15, patiya, bisay kinsa magbuhat sa adlaw ipapahulay. Kung imong buko-buko katul kayo, niya bugagid-bagid ka sa haligi, patay. Katoy daw ang tao kay namunit og kahoy, patay. Unya si Jesus, giingnan gyud nasa Ebanghelyo aso ni San Marcos. Nga pag palagpot ni Jesus sa yawa niya itong tao sa adlaw Sabado, kasi pong sa Pangulo sa mga Hudiyo, unom ka adlaw, magtrabaho ka, ayaw ni kilabting Sabado, naglapas ka. Sa tapag ilapas ni Kristo, pero nakasabas Kristo sa paglapas, wa. Kaya na sa San Juan 5:17, mingos Kristo, diba mo, karong adlaw Sabado, ang akong amahan nagbuhat sa adlaw Sabado, ako sa nagbuhat. O sa si Kristo dili Sabadista, gipahunong na na. Yan ang utana siya nga asa mabasa nga ang adlaw Domingo ipupulay. O kadyo. Kining no na magitay mabasag, yuyunan niya awagit siya masupak na ini. Nga sa Grigong pagkasulti nagingon hipoksi di Sabato is episkoposi meas is Sabaton. Kaduha gyud malitok ang Sabaton, Sabaton. Usay hulugan na karon nga hapit na matapos ang adlaw ipupulay mo ni Sabado ug sa pagbanagbanag sa laing adlaw nga mong Domingo mao ni ang lain nga ipapahulay. Unsa day Domingo? Lain nga ipapahulay. Nasuwat sa Biblia. Sa San Mateo 28:1 gikan sa Griego nga hubad Dr. Gajil Isidro. Una doon na tayo mabasa. Ya. Números 29:35. Sa ikawalong adlaw paghimo kamo balaan nga panagtigom ug ayaw kamo patrabaho ni ining adlaw. Kanang ikaw og adlaw Domingo man na. O sa may kapitong adlaw, Sabado. O sa may masunod nga adlaw, Domingo. Ipagi ka ang Sabado ikapito. So ang Domingo ikawalo na adlaw. Ako na sa nagipahibaw kanina Leviticus 23:39. Ningon ng Dios ang unang adlaw mo'y sulim ni balaan nga ipapahulay. Way buhaton nga pagahimoon, magasimba, magatigom ka mo pagsimba ning adlaw na agyod. Yes bagong tugo na. Muna katoy ang ibasa nga katikis uban pa. Doon na magoy mga opinion sa uban nga mga magsusulat. Pero ang lawom nga pagtuon
ang lawom nga pagbasa sa balang kasulatan daghan tag makuha kaysa ato lang mabasa sa mga catechisms. Wa ta pahimaraot sa catechism. Pero the profound teaching must be known from the readings of the scriptures and also the commentary. So nasa American Bible sa balang kasulatan sa pinadayag 1:10 nga dadiha ako sa espiritu sa unang adlaw o nadungog ko ang masipang trumpeta. Pero sa hubad niya na, that very Lord's Day is Sunday. O sa Domingo, ngadlaw ipapahulay. Ngag mo igipuli. Ug naa kitay mabasa kato si undong liin nga maningaw gyud sulti nya magkutlo dili tubag pangutana na to. Kuno man ta? Humana man ta atong exchange. Kani ko makabasa gani ka. Nga human mo ba si Kristo, doon ay apostol nga nagpahulay sa Sabado, kuyog na kunimo. Huwag mabasa ko siya, nisuot sinagugan ni lingkod. No? Tanan na yung paglingkod nga pahulay na may daghan ng lingkod nga nagtrabaho. Gabasiro. Ya, kato sa tingo masad, paghuman o lingkod, nitindog siya. Kaya nihimo na siya pagkikpulong may tungod ni Kristo nga nagpagabanhaw. Sa ito po, nasa pahulay, kaya nitindog naman. Muna nga, mga kaigsunan, nga lisod yun, barugan ug labanan. Ato na niya. Lisod, barugan ug labanan. Ang sayop pag ina. Gano'n di man sayop. Di yung Ginoo, di mo, iinguyon na siya nako. Nga muuyon ba ka nga, ang Diyos di mo makak. Siya po Ginoo, pahunungon ko ang adlaw niyong ipahulay nga Sabado. Asa man ta mabasa mi yung Ginoo, ako sayop ni ko niya to, ato na padayonon. Yayang gibasa ang Isaiah 66. Nga dito sa bagong langit, gikan sa sagadlang papahulay ang mga tao magasimba hangtod sa sunod ng papahulay. Kasi may meaning na, parehara ningutan na kanang sa kalungsod nga gikan sa Disyembre 25 hangtod sunod Disyembre 25 way hunong ilang dayan. Ngano nga wa may ipapahulay dito sa langit nga adlaw. Wa may musubang adlaw. Na sa pinadayag 22:5 way adlaw dito musubang. Ang kahayag dito ang Diyos. Sa saan ang paghihap sa unang adlaw, 24 oras, nga may adlaw musaw. Unang po sa buta ito, pahulay sa langit, pahulay sa sala, o pahulay sa makasilisdanan. Dili ito adlaw ipapulay ang isigutan. Katong Isaiah 66. Unang hinigugma kong igsoon, klaro og tinaw. Ang pong sa Biblia, kung igunitan, tubangan ninyo, ang Bagong Testamento, hubad ni Dr. Gargil Isidro, from Greek to Cebuano. Opsi des Sabato, Episkoposi Esmian Sabaton. Yaon sa siya, gikas Griko, tanawa, dili ba ipapahulay ang Domingo? Karon sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay, muna Sabado, o sa pagbanagbanag sa laing adlaw, muna Domingo, kay human Sabado, Domingo man, pagbanagbanag sa laing adlaw, nga mauni ang lain nga ipapahulay. Laing papahulay, unsa man Domingo. Muna doon natin mabasa. Kanaingon nga way mabasa, duwa na sa dila nila, ron lang nga paminaw sa nato, may maminaw magita nila. Dili mo sa tamudaot nila. Kaya itong tuyo mo rin makakatuon ta sa mga pulong sa Diyos. Ang grabe nga pangutana nga madahan na ta ko ni Udong Glyn, kuyog na ko niya, kaya masikristan na lang ko niya. Nga kong pangutana, human mo pa na si Jesus. Pasahe ko na ko, kadunay apostol nga nagpahulay sa Sabado. Makabasagan ka, kuyog na ko ni mo. Kung sa iya ibasa, ang Buhat 13:4-6, nga naglakaw si San Pablo yang kauban, pagabot nila sa Perge, doon na may kapilya ka na sinaguga, niya mo may tigom sa mga Hudiyo, misuod sila. Aron pagwalay, dili aron pagpahulay. Tulog yun na sa Buhat 17:4. Ya, Buhat 18:4-3. Nga, ang mga apostoles na nuroy, basta Sabado gani, musod sa sila, aron pagwali, dili aron pagpahulay. Meaning, wa gyud matubag akong pagutana. Katapusan, bugat na kayo ito. 40 man kaadlaw si Jesus kiguban sa mga apostoles. Ug Sabadista pa gyud nga itong Ginoo. Pangita ko ng teksto diya, nga si Jesus sa adlaw Sabado, nisod sinaguga. Wala. Domingo, muna gisod niya itong ibasa kanina. San Juan 20:19-26.
nga si Sus samtang nagtigom ang iyang mga tinunan sa kabalay miadto umingon Pax Bubisco kalinaw man na kaninyo. Sunod Domingo mao gyud po niadto. Sunod na tay prueba nga si Kristo naghatag yung panigingnan ngang Domingo iyang pagabanhaw mo nang pulis gipahunong nga Sabado ang adlaw sa Ginoo nga mong Domingo. Daghang salamat, maayong gabi is tanan. Daghang salamat niya ato na sang gipangutana si Brad Glenn Torinya kung doon na pabailain nga debate ni surindero sa siya, pahuway sa ano siya. Aton lang atangan kay ingon nga stop, wa mo stop. Ikson, salamat ka. Dili lang kami masurindir kay ang ato matuyo din nga dapit ang mga non-Catholics. Bisag Katoliko ba nga wa magkasabot sa atong pagtulunan. May musad. Muna ganina si John Adolfo. Usa siya sa mga critics sa Santo Papa. Katoliko pero dili sad mo laban gyud sa pagkakatoliko sa kinatibukan. Kay katubang nato. Pusa bisagon sa tinuhuan with due respect ha. Maghisgot tag tema nya mo pamatuod ko nya takihon na nimo pagayo utos mahimo igor ako mutubag dili ko mobawas og insulto mingo wala mo di mo kadungog nako ng insulto ko kay ato magyapon ng mga minahal nga igsuon nga dili uban nato karon basi na lang umalik na nato. Ayo igsuon, salamat human nga atong tulumanon, salamat sa naminaw nato sa live niya si Julius Poloto, niya si Danny Coctas, si Brad Fred Alberto o gatong organizer Dungaling Bacarso, lay minister. O si diasan si Brad Alansky o si Michael Cabonilas o guban pa nga mga kaubanan nato pasalamat. Sa plito din mo na. Si Alan Tanggapan. Salamat. Ang Diyos magapanalangin na ito. Tagbo ta po huning atong tulumanon. Dapat ka po tabi sa unsang tinawa na biro friendly discussion. Why insultuhay? Why sagaway? So, doon na lang tayo tubag-tubag ginamit ng balang kasulatan. Salamat. Ang Diyos magapanalangin ka na ito. May gabi istudan. Paligtas Studio, DYHP, RMN, Tatak Cebu. Salamatan ni Atty. Rafael Fernandez Banyok, akong parente, nga buutan kayo, nga nagbatbat sa matahum, ug matulon-ano niyang pahayag sa katapusang pitokapung ni Cristo sa Cruz. Si Atty. Rafael Fernandez Banyok sa DYHP, yatong Pirne Santo. May gabi, balik ta sa studio. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Amen.